For today's video mga idol ug mga guys, magpatupita kay bati ng kitagnaw. Ay magkuanta. Magwapo tag panagsaba. Meron dito masawayan ang mga hinawayon diha. Lumayon bro sa kung sinaw sa mga animal. Gwapo ba ta? Di na tayo hilig pagwapo gyud kay daghang suya ba. Suyaan nga tunaw nga pati bati asa mo nang gwapo ta. Mao na diha. Nudlay ta kay ang tutupita. Labong ini ko. Mag New Year na sa ta, mag new haircut na sa daan eh. Sumugwapo ta mga idol. Na pa may extra money diri gamay, manang patupita. Tong una mangitay kwarta gyud. Matay madaw-daw. Mao na nga magpugwapos ta karon, di ba? Ito sa ko pugwapos ko nara man sa babaw sa mga ito. May kasada. Ba. Pa, kani pa. Mo tu tabon. Papa. Papa. Ang tabang dire. Anak, madluwa tu tabon. Mama. Papa. Luwa tu tabon. Papa. Mama. Mama. Nawa tu tabon. Tabon. Uy, naanabot na ko rin guys, mga idol ug mga guys. So nakapatupi ko, nakapagwapo yung gambay. Aba, New Year naman ang mapugwapo sa panagsaba. Diba? Mao ni ato ang haircut. Nadiin-diin ko patupi karong panahon na kay ang mga barbershop sirado. Mana niya akong tupi oh. Si Migwapo na tagamay ano, diba? Thank you.